Tabangi ko nga di ko mamatay. Ang tubag maguno Ginoo magali ko nag nga tabang nga naigo na ning hong mata. Wala na gali tabang naigo na ning hong mata. Aw da na imubo nga butong diha. Kay. Dito. Mapawol ta na. Pabay. Buok. Babay buok kay buok na dayron ang lubi. Ang butong. Kato delikado may kwaon. O bitaw hinog na. Kang kuan ra ba ni? Lain ra bang klaseng tundan? Kang dagya ba? Tiguang ida nang tinanom. Tiguang na dito mas bahay. Nagpa atik-atik pod ingon si nga sihal. Makaabot pagka kumpakta sa Milagroso dani no. Ang alas 9 ta gabi eh. Si magbahaton. Tiguang ba? Si imay si kagman. Papalit ako federal bill. Tiguang dalam di bayro. Inala man ni. Nagdakong paan kay gutom kado. Pantog sa no no magpahatod. Paano ka lagi magkatataon? Diya kitang bata. Ingo da si Hal. Dito kong kabaksa. Kung apas mag-usahong apo. Ingo isa eh. Kamao gano'n. Mo to dyan target ay. Mm. Ida na itong pahinomdom. Kuan pa to. Kinsa do maila naman si Halron. Naputo. Bay ang ilaro si Halron kinsa maila naman ron do. Oy, nanay gambot to to oy. Ya, ganahan ta kuno si Daog. Na kuno siya kapikas kuno siya ginabi maguban-uban dito. Kadag hapon dito sa asawa ni Miloy ba? Kuno na magabisita na kuno ka. Eh, ba di og mga nabisita siya gipalayas man ko. Dito na bitaw ko nabisita ko gipalayas mo. Aron na niya na po dito bisita bukto. Ay kanang asawa ni katong driver po sa una. Oh, si Julie. Maingon sad sa nag-sponsor niya ni nga simento. Si Konsehal Sani Dagohoy, daghan kadong salamat Konsehal sa imong pagpagabana sa ordinaryong mga mag-uuma. Tanaw ni namo nga dakong utang kabubuton kanimo. Unya na sad mga katawhan sa Milagroso ug sa Barangay San Roque. Pangyo Minindo nga ang tabang-tabang ta aron mapadali kay kani sida apit na ni tulo ka tuig nga bugno namo. Ining dalana. Usa magpasalamat ug pikado sa mga sponsors kay tabang dinhininía nga walang sawa sa pagsuporta namo. Og kaning mga tawhana nga niya dinhiya nagpuwang sa ilang mga kusog aron lamang ang imposible mahimong posible mga kabukid. O niya na pod sponsor ba nato si Konsehal Papa Bilya og Krishna og si Konsehal Sani Dagohoy og simento mao ni among gisimento diri ron. Og sa mga malumo og kasing-kasing nga mohatag pa og sponsor kanamo isa na lamang og video ingahi na nga simento amo gyapon ang dawaton tungod kay nanginahanglan mi niya na kaindo nga mga pag-sponsors. Tanaw na namo nga dakong utang kabubuton. O bay Andres, unsa may ikasulti nimo bay? Ito ni rehong paistoryahon. Oh. Kay dili may atong ginikanan sa atong kuan. Pre, ika-91 na ni ka dumi sa baduhan sa atong pag malasakit sa dalan alang sa tanan. Sa ato pong umagiay diri dia nga mga habal-habal ug mga katawhan nga mga batan-on pa in taon nga magsigir lang maglabay-labay nato diri total naa mga duy pagkaon nga atong ihatag nila kaon. Unsa may imo ika-istorya pre? Dalan alang sa tanan. Ang voluntaryo alang po sa tanan. Apan pila may maluoy, pagkaloy o sila. Ah, Sa kining dalan paingon sa usay gabi sa timbangan sa Milagroso nga daog sa nga maabot ang tarik na human sa dali. Ang mga pila ka buok manawagan mo sa iba nga malumong sa sikat nga sabang po. Ito tumagi. Tabangin mo. Ano ay mo? Daghang salamat kadto. Pre, mo gingon nga wala man tay pugsanay, basta ni hangyo lamang. Og bye Mario. Shout out ni imong bro Pasing. Ito imong vlog vlog pre. Oh. Loy, salamat sa imong gi padana mo diri nga konsumo. Ang sama. Ah, Daig sa man mga no. ang mga membro sa mga bayanihan ba nga malipay pud nga. Arang komisyonan ha, arang komisyonan mas pala kay Arang ko na. Kondisyon na ko, ang busugan ko. Sa humba o Salamat, Lord. sinigang. Salamat. Oh, Humba o salamat sinigang. kuno kadto, bro. Pasensya nila, bro, sa imong ana na ang lisod nga gisirpot. O ka-farmers. Unsa may imong kasulti, ali karon na apay gipamati sa Jaglawas ni alam ang taon ni dinilugod sa nato. Unsa may imong ika? Tatis ka-farmers or Isang dili kundi sa natong lawas. Di ataon mi diri ah. Para lamang gadon nga mahinay-hinay ni kahuman sa ning atong dalan. Pero isang dili kayo kondisyon. Tungod kay hong idol Ibana perfect dung lamiya. What? Idol. Di agyapon. What the? Magtapok-tapok, di mi makahisgot nimo, idol Ibana. Daghan kayong salamat. Yan ganun, salamat Idol Ibana. Ang isang inspirasyon, mga kabukid, sa Idol Ibana. Busa Ibana ang isang idol. Di na si Ay, Ibana, Ibana. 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 Oh.